Kumusta mong tanan mga pinalanggang tigpaminaw? Welcome sa atong panaguban sa programa Ang Tudling sa Mga Garay. Kauban ang inyong Kuya Cardo, dili guwapo. Pero uso, tutuki lang, di ba dagato? Di ako karon sa Radio Agong Ipil. Magbasa kog entry. Ang kapadalaan ni nga entry si Louie Andaya, taga Hinguog City. Ang title aning iyahang entry kay Ukir Ako. Ukir Ako ha. Ato ni nga tagag pagtagad. Ukira. Pasaylua kung wa ko makuntinto, higala lang taka. Tungod kay gusto kog labaw pa. Kanang naay ikaw ug ako ug dili ang kamo. Maunang pasaylua ning binuhat nga nagdamgo nga usa ka adlaw aduna nay kita. Ug pasaylua kay kanimo nako gibubo ang tiunay nga paghigugma. Dili ba pwede nga ang sama nako mahigugma sa usa ka maanyag nga binuhat? Sala ba nga putli ning pagbati diha kanimo nga gihatag? Aron pagagantihan og puros mga kasakit. Apan higugmaon ta ka, taliwala nga ako nasakitan. Andam ko magigbisog unsa man kini kapait. Ukir ako. Usa ayaw na og kabalaka. Sa mga panahon nga ikaw akong makita, malipayon nga dili tungod kanako kun dili tungod kaniya. Ukir ako nga diha ka sa akong atubangan, makita nga ang akong kalibutan ginasakop na sa uban. Labaw tanan ukir ako nga ang rina sa akong mga damgo, tua nagpahiyom sa lain nga palasyo. Alak ang akong sumbanan sa matag higayon nga tungod kanimo ako masakitan. Aron sa makadyot ang tanang kasakit akong mahikalimtan. Salamat sa unlan, aduna ko'y kahilakan o kasumbungan. Sa tanang kahapdos, nagibati niining akong dughan. Panbisan pa niining tanan ang mga luha sa panyo pagatrapuhan o mapakita nga ukir ako. Bisan pa nga sa luyon ning pahiyom nagtago ang mga pagbangutan. Dili takabuhian, bisan pa kini sa kinabuhi pagabayluan. Aron pag-abot sa panahon nga ako kapuyan, wa ko'y pagabasulan kay nabuhat ko na ang tanan. Aron sa pagkagapos ang kaugalingon pagabuhian o gawas no na kining akong kinabuhing kanunay masakitan. Ukira ka unya nganong masakitan malagi ka. Gikan ni Louie Andaya taga Hinguog City. Alang to kanin yung tanan. Salamat ka. Sige, union sa man eh. Namilit ako. Kuya Cardo Villaronte moingon ang Dios atong alagaran. Pinagis tinuray nga pagserbisyo sa mga katawan. Maing pagpaminaw. Basta Radio Agong